Kaya ko siya nga picture. Mayit. Yo, what's up mga kapobre? Maying hapon, maying udto, maying buntag, maying gabi. Asa magkang suok sa kalibutan. Aron mag sogo na sa kubaklay. Yaw, tambutso eh. Yo, sa mga kapre, luya ko ginagan. Sabinan atong dagan para budget ang oras ba. Mo sa lagi maluya ta. Maluya kini dengan dagan. Yo, what's up mga kapre? Pastilan. Musta man inyong adlaw niya. Pangarang ron kay nakawa kay utang kong saging lang bilisa, busog-busog kong gamay. Hindi kaya ito magutman ba? Kapoy naglakaw mga pobre, pero giantos na to para katrabaho ta kaswildo. Tanaw mas maham nako yaw-yaw ko sa building habit ng human. Pintal lang ko lang og kuan. Pintal na lang og nga bintana. Pag mahuman na lang ang building nga ako maglakaw pa. Pag-iwa ka rin yun ang motor. Dami na sinasalo eh. Naming inasal manok. Huwag limpo. Nantag na ng swildura kay dawan ni Mrs. Sumba, watay ka isang pansit lang ba, isang kilong baboy, wala na daw. Testingan ako masig na sweldo. Sweldo na to, igor rin babansit sa utang o nga pang bayad-bayad sa utang-utang o nga budget nga. Man, utang na sad. Nawis pobre. Murag pata sa 1/4 mga kapobre. Napata sa katunga sa 1/4. 1/8. Oh, 1/8 eh, 1/8. Baklay-baklay lang, sabi nag-vlog. Monetize sa mga kapobre ay. Ay daghan na kay video. Orte nang daghan na. Abot na siguro ni sa kalibo. Pag ito mo monetize na eh. Mamatay. Ang good. Matay saktong viewers ba? Oh.
kapit tagsuway og kuan. Itihim og basig tan-aw nagnabi sulod kay. Murag dako na kog utang lang nang tira. Wala pa kita isulod nga kapobre. Mantin nila sa aming nook kadodong. Ahak eh. Ugma pa siguro 15, ugma mang 15. Antos lang tani kamay. Pagi sulod. Nam guys sulod mga kapobre. Igor kita ni pamayad sa utang. Yo sa mga kapobre. Hari sa tama na kong vlog diri. Kita latas balay ngay mga ni paspasan ako lakaw. Bye. A few moments later. Yo, what's up mga kapobre? Mapagi-abot na ako diri sa among dapit. Alas City size. Di pagkaon ni sa Burikitik dong. Hindi ka. Bakit to? Yung tanam-tanam lagi mo. Saan man eh? Nagbati? Ha? Palagi, ah. Nan, kumuha naman ni Bara yung bakyo. Hmm. Nya. Kumuha ng bakyo. Umi korta. Sadagahan na ako day. Hindi na lang bayad, ang kaplan. Hindi ko mga tagila, hindi ko muka ila. Tinalan ko nun, iwasan ko na ito, kaya hindi ko na. May lag-abot 5,000 akong sweldo. Kaya sinailan niyo yung makaroon. Paglatarot na. Hindi na ako rin yun. Sa ako rin yun, may kurta. Bilak di ka. Magsakay lang ko. Sakay. Kanina mong sakay mo nang gitigom. Anong tulog? Sa mga kapobre atong pasigaan atong sugal. Ala. Ano gas? Patay. Ingom to ko ni. Probe sweldo. Nabay kwarta dudong niya no. 20 na lang. Napapatay tubig. Napapatay tubig ah. Nami 5 po diha. Ngam ko 5 ganiha gi. Tagang 20 ganiha dito sa kuan, lapu-lapu ipasnack ba. Nya. Gisnack na kun jis ang ikapi na kong 5. Imo rin kita na. Napi 5 na bilin dire. Imo rin kita na sa imong ATM di. Oo na, itiim mo kaagi mo itiim god. Naway sojit. Lagi gi. Nadri ay. Nadri 5. Sama. Di ko na dapat gas be. 5. Nadri 5. Ano sa be? Nawa man. Ang tani suga dia. Ano 5? Ada dia. Nah, 5 tubig. Nya. Nami snack gani haligis man tag 5 ron di ay binog tag 10 kini ba? Karong usa. Nay sa nabili mo na. Sum na. Siya ko yung na. Nay pagkapin. Ano naman mong gisnak naglakaw ka? Bo hindi ka po akong gisnak ng usa niya usang udan. Gisnak na nang tanan nimo. Dadi kaon sa ka ba? Sige kaon ako kan ansa nimo. Ang baon sakit ni Mayo. Sabi ko taan. Tuman mo siyang gusto eh. Kaya duyan, hilak itiabaw. Nga ka daw. Yung babay. Madlong na ka diri dong. Yung kaning sulit si mama. Bugoy ka dong ha. Yaw sir, putlak yung mama. Daanan ako eh.
Lamig lagi. Naman ay palaman nga hotdog silaw. Na tarawa kay. Nabi. Hotdog. Kapoy kay mga kapobre ning pobre kita magbinaklaya yung kasada. Pag sweldo pastilan. Abi rug na ay. Bedas tong utang. Birthday man ni Mrs. Ugma. Hikay. Hikay ra tagbuad. Ale. Prima panarap po sa. Nanguha naman ko. Ulag mo dito. Sintaan ko maayo eh. Lingkod mo tapos na sa piling babarog gulam ay. Maginak as lubot. Tapos na kipabarogon. Kapuhira ko na ang tangya Lingkod. singot siya. Lingkod palikor na ako eh. Pula na kinas niya ay. Pagkasampak mo sa niyo, ubus-ubus ka nung nagamay bin. Ipit ang itlog ng bata. May pampers dudong da. Pasil dudong papa dong. Apa dia eh? Diyan tayo inisan na karong gabi. Ugma na inisan. Pasil dos papa. Wala kay pampers. Ano? Huwag mo sa iyo pampers na buntag. Nilagay na ka na iti na. Na iti ang kamot. Sabi tayo na siya, magdito siya. Magdito. Ha? Naglungo na yung bata. Uy! Himbong siya suga. Suga. Sila po lang ilang. Pila man kabutin ng gida. Tinta. Pila may bayaran na to. 1,170 yan. 1,190. Ano, babadlong mga kuno ka dong? Ha? Hindi na inalagi na iti ang kamot? Nakuhaan naman sa Domingo. Ha? Ano siyang laki ninyo daring mama? Yan, wala. Ha? Huwag ko sabot, yung istorya. Ano may kalaki ninyo? Ha? Di mo sabot. Di mo sabot ang istorya. Dili, di mo sabot. Insik. Insik man. Kaya ko siya nga picture. Nalagi na iti, oy. Kana imong kamot na iti. Dili sige kaol, dili sige sup-sup imong kamot kay na iti. Gid siya pabutang kontis lang. Kaya bugi mayo mo nang hagin. Sabot ka dong? Baga may pagani. Ha? Dito naman. Ana batang do bakay. Ano mo kasi nabot ha? Daanan ako eh, wag kabutang kontis. Sulod do yan. Ana gyud practice og tabi gyud. Aron nga mga usa ka tuig ka gusto nga kamo tabi. Ha? Ble. Ano ba? Ayaw lagi na iti. Mag-or ganit ang nagsabot. Imo na yung supo nimong kamot. Nana. Pak yun siya. Saan man? Ha? Gapo man yung dudong. Gapo man eh. Patugas lang. Ako rin pala ito eh. Magkaos pag ko. Tapos pang tubig pang wana to, pang laba, pang hugas. Hindi ko maglaba eh. Nga, wana tayo tubig pang inom. Hindi ko maglaba. Saan hindi mo laba eh nga. Ako man dihang kuan, tag-iya sa kausan ng tubig. Magpisa. Ang 5-5 lay. Ato kausan lagi para pang... Ako rin sa ito tubig, isang tubig. Nakitasan mo 5 na butang. Mambot lang yun mo. Ano diya? Daro. Ako rin sa ito. Ikaw, sa ito. Timbol no? Ay ako'y bantayan ng bugoy. Binugoy man siya. Taka lagtabi. Taka lagtabi mga kapobre ng bata oh. Ano naman yung kwat, bit-bit naman alam. Ay bit. Alawot pikas! Hello kuya awag.
Astilan mga kapobre, gihubo yang guante, gibit-bit na lang. Maldito gid ka. Ayaw na kanay ite. Mana ite imong kamot? Tabi na, tabi. Dili supsopo na kanay ite sa manok. Mana ite oh na. Ay, ikaw. Ano siya? Itiyan. Ay, ikaw. Nay ite ang kamot. Sabot na ba yata tangdo biya kasako ha? Hindi ka na siya kitabi ni mo na. Ah, Ano, nalagi ite. Na ite. po siya. Na ite imong kamot. Up. Tanaw niya yung kamot. Nalagay mo. Ikaw tanaw. Mana siya? Ay, balik ko. Nasa niyo. Istorya lang, dili mag-sup-sup sa kamot. Up. No. Nabagbat. Tanaw mo. Lipat di batol, tag-istorya rin, bang ni kamot. Marula ba ito? Istorya lang. Lipat ni mo. Paslak na ron. Ikaw. Sorry mo gani ha, mama. Ha? Susuloy. Sorry mo wala. Dingin lang mo piyo. Op. Ang kamot. Op. Ang kamot ha. Ang kamot, nanay ite. Na, biya ka. Magdito ka kaganina. Nanay ite yung kamot. Ang bebe. Istorya. Ang kamot. Sagit lagi sa lagi. Sagit. Ang kamot ha. Tutoy ka mama wala. Mata, tutira di mo tutoy. Tutoy ka wala. Dito di mata agi oh. Dili lagi kay nanay ite imong kamot. Ite sa manok. Na ite na itais iring. Sabot ni tais. Kaya nagkuhan mi trapo kay agag tang singot. Sabot. Ang agtang nimo gisingot na. Gwapo man ni imong anak. Ayaw lagi na bansak lagi ba. Dili lagi Nana ite. Kasi ako naghabol din na pati hilak. Nay ite imong kam. Dali. Lanta pa bi. Lanta pa kay. Magkaos na pagtukit. Lipaton ko nimo ha. Lingkod na siya ay, lingkod na. Samno. Dia na mga kapobre. Ako badlongon. Dili lang tama na akong vlog mga kapobre. Don't forget to like and share, subscribe. Bye-bye. God bless.